Oh. Tani ko ba ko? Awan na niyo. Sino yung mananalo ay bigyan ng 100K. Ilang oras? 5 oras na. Anay na. Kang dyan di, 1 minute naman, 29 second. Lugay na kang kuan. Lah. Teka, makadaw na nila. One minute na daw. Minute na. 2 minutes ha? Putol ni asa makuan. 5 lang, 5 minutes. 5 minutes. Ingon man lang to ni 15 minutes ko no. Kaya kamu na yung mga sikat eh. Kaya natin ang hagit yung kinta ko ng kamao. Ang dapat natin ang kuwag. Okay. Ano, gusto ko dagat. Kapit na 2 minutes. Okay, 2 minutes right? Lain-lain na si. Chichoy yun. Iwan doon nagbuko. Uy, chichoy ba? Chichoy na. Biya to ni Banzaya to ni da. Ayun niya, samok ko sa. Samok nyo kayo. Chili rin. Ha? Magpakita tayo sa kamera ba? Imuon eh, Samok ba? Kaya na pa, lasunod lang. Natouch naman ka. Ha? Ayaw dia. Age dia lang ka luyo. Imuon ni mamro maglato-lato niya. Oh, grabe Banzaya. Ni ko na. Yam na pangalan ko, lato-lato di yung pangalan niya no. Tato, lato-lato, tato-tato, tato-lato, lato-lato. Kaya to tagakuan. 3 minutes na daw. Ato nang hinay ron. Ato nang hinay timer. Oh, hinay. Dahil Ah. sige, katong paspas. Normal ba, normal? Kay mo, kay paspas jay. Sakto rin bitaw no, pareha rin ano. Dili. Hinay god. Hinay man normal ba, normal ba. Uy. Pili na si. Tuto bro giga 3 minutes to. Awa dia, uy. Oh, din ninyo. Asa kuto kanton ninyo ba? Ang katong na barrel 5 minutes raman to god. Katong na barrel 5 minutes to. Iya, awa dia bagay ko mo dia. Barrel ito na. 3 minutes na sa, wapas ko. Manay mo, ali, wa pa ka. Dari naman ko, dari naman ko. Polo video, ala polo video. Ninyo ba wala man nag-leave ma'am niya mahal. Abot na, Mana mamo? abot na 15 minutes. Biya to niyo. 4 minutes ay. Ang galing. Atay absent ng barrel 5 minutes. Lailay ka ng kamot ba? The winner, you need a winner. For before na. Minute. Grabe ato niya eh. Kandal niya ba 1 minute raman 29 seconds. Oy, pota na ay. Video po pa TikTok. Alright. 1 minute 29 seconds. Hanggang ato ni. Hanggang dyan babe. Yeah, 5 minutes na hapit no. 10 minutes ako sa.
Abot na ginagtiin na din. Oh, 5 na. Hanto da sa kutob, hanto da sa kutob. Ay, gilingi ito na eh. Oh. Mau sa pinaka bantay diyan to na eh. World record ito na eh. Awa din yun. Atas ko ba? Balik na ko diri ah. Maura na eh. Ito papagora mo diri iki. So guys, 5 minutes na. Hapit na ma 6 minutes. Sa lahat ng mga naglaro ng lato-lato, ito yung pinakamalupit. Si Anthony Lipitin. Taga Cebu. Ay bala si display like mo ta. Bala. Bakit di ulo. Yan ni. Yakuan yan ni ay. Yan na dito. Baboy. Kaboy, madungog diri. Oh, din. 6 minutes na. Ang katong na viral dong kay 5 minutes ra mo 6 minutes na. Online, nakasata. 7 minutes na. Sino yung gusto kumamon kay Anthony Lipitin, taga Cebu ito. Hamunin niyo. Unahan. Ito yung mastermind maglaro ng lato-lato, si Anthony. Dali. Dali ka. Ano na, normal lang. Asa kuto ba? Masa team king anong 15 minutes lang abuto nimo. Tingat abot 15 minutes. Hapit na 8 minutes. Ayo pada sa laylay. Ana ra yun. Madaya na. Malaya kung masaya. Oh, yes. Pila na? 8 minutes na. Ha? 8 minutes. Naapsa na niya katong 5 minutes ra. Katong na trending. Bro! Puyo ko na ninyo gar. Patag na oh. 8 minutes. Sulit na. Ari ba? Kasi lulu pa ni Agi. Yawa jagay ang ulo. Ari don. Ari don ani ba? Na, 9 minutes na. Na, 9 minutes na. Sino gusto mamon kay Anthony? Nandito na sa Cebu. Ha? May nakalagay pa yung t-shirt niya, winner. Winner! Ibuling. Bale. Kita na ko na. Tara, ulit na tayo.
Grabe, 10 minutes ay. Ilan na minutes yan? Yeah, ilan na minutes? Perintingan ko ba? Pawa ko na diya. 1. 10. 10, 1 na pinipuli. Pawa di ba? Perintingan ka ba? Gaya mo go. Di ba kapuyo? Ako lagi nagpuyo. Ram lagi ko. Grabe ay. Pila na? Jis na. Ha? Jis. Apon kayo nag-20 lagi? Oh. Ganda ba? Design ba? I-post nila ako sa YouTube bro. Ano? Maganda ba? Para usita vlog. Doon ka nag-position. Maganda asik ka. I-post ko rin sa YouTube bro. 20 minutes. Lato-lato. YouTube o kuhan. Sabi eh. Wala ko na naman ko. Marami dito ang naglalaro nito. Marami dito ang naglalaro ng lato-lato. Ito lang yung pinakamalupit. Pinakamalupit sa Cebu. Punta yun ang tunay no. Ako na i-upload sa YouTube, Facebook, TikTok. Lucy. Bukan ka ng Andre, oras man ano? Oo. Bukan ka oras. Uy ay. Trending ni dong sa YouTube dong. Ako na ibutan dito dong. Kanang 20 minutes, lato-lato. Ilan na minutes? Lato-lato master sa Cebu. Aba ba? Uyo. Uyo ko. Garo. Ang bugon mo kaya. Guys, 12 minutes na. Oh, dali 3 minutes oh. 12 minutes na guys. Malapit na mag 13 minutes. 20 minutes eh. Gaya umana, 3 minutes na eh. Kutog dyan na 20 minutes na. Kaya pagkusog pa na. Ikaw magbuto sa oras ba? Kaya posisyon eh, maganda ka ba? Sura na rin. Oh, 30 minutes. Upload Ano it. posisyon ba? Para ma-kuhan ba? Ano? Ano rin yung posisyon? Ano ba? Ano mo na ano mo? Uy! Ayaw ba? Oh. Ayaw. Nakapasok. Oh, grabe. 13 minutes. Yang gingon 15 minutes man. Wala pa sa 15 minutes. Na namin nag-abot og kuan lang 15 minutes daw. Batay ka nga kitaan sa lasa. Gay ko na, YouTube. bakan ba? 15 na? Wala pa. Ilapas yun. Kaya maabot yung 20 kay para 14 ba na? 14? i-thumbnail na to ba? Ito i-thumbnail ba? 20 minutes na to lato. Nakuha mo ka talaga ito. Magilaw kayo. Maana ka. Ato dato, tapa dato. Tapan mo dato. Tapare dato dong. Happy na. Ajisrelo tapa ajisrelo. Pare ajisrelo. Nang mudi. Ako din mo lang. Uy. Ato dato dong, ato ba? Bangan.
Nay mo challenge man nino, ari ora ka diri daw. Sa mga gustong maghamon kay Anthony, Ilipitin sa Cebu. Lato-lato master. Nakita mata pa, white paki. 15 minutes na eh. Oh, buntag na. Oh. Mari kong bukot. Ako na, okay. Kita. Palit ang bulit po. Inom pa ta. Inom ta. Get daw. To, balik. One day. Ato mo dato dong. Dato mo ba? Ato mo bro dato. Aduh, kanina na siya to na 16 minutes na daw. Jadi berarti bumaster. 16 minutes ay. Na bumaster. Gini ko size na. Oh, size na. Oh, na pagdala ko na. Taparin ninyo dito ka. Doa mo ba? Taparin na ninyo ka. Dong, taparin ato dong. Tapad lang matapad lagi. 16 minutes na Anton niyo. Kailis nila ang kundi. Tiga pun makalupik ni Anton eh. Nah, anak ba? Anak. Okay. Oh, kita nyo daw. Lato-lato. Tarong nga sa ato. Awan to niya. Ganina ra kayo. Anadyo mo ba? Naga. Marami nang naghamon dito guys. Pero ito lang yung nananalo. Apon mo na yan. Yan. Ah. Agtan lang. Kuwan ka na eh. Pag-alasin ko. Ang gusto maghamon. Oh! Daw nga ngit-ngit. Daw nga ngit-ngit. Oy, daw nga ngit-ngit. Apil ko eh. Ako din Hello, binuangi ana. Ari sotso na. Paamo to kay. Nami yan. Paspasa ko na dong. Dong, tunay. Paspasa ko na tunay. Oh. Layo ara ka dyan, boy. One. Ye, ato mo dito soon mo dato no. Ato video ba ato para daghan mo. Murag edit ay. Murag edit ang kuan ay. Oh, dia apa dia? Mata dia. Ah, 19. Oy, ay singkit kay mga igo. Awa, daghan ni ko nang tunay nang dali ra kay sila eh. Sininar ki nang tunay. Oh, ni agi man ang ko ano? Kitmet. Ni agi man. Ako na yung anak. Gamay pa to yung anak sa una, mo gutong kabuangan ko. Litaw na bisi. Oh, gitaro to anak ko. Amo tong kuanan, amo tong lumsan sa dagat. Laki na yung anak. Oh, baik laki. Ang katong laki ra kung nakuanan mo, asan ka to babae? Papa ko na kawat. Ah, ya. Ang papa mga anak yung tabi. 19 minutes. Ate na 20. Grabe. Ang katong nakuanan po na kong viral, 20 po to. Lapas eh. Adi na ni makuha si Antonio, basta di siya munong. Master naman niyang lato-lato, gano. Ikaw ko na niyo.
paspas ang gatong bagong sikat ron kay ana man niya paspas kayo. Ingon din naman. Oh, okay to. Ato rin ang tanong. So, mali. Nabuang na, mabuang na. Murag helicopter eh. So, mali. Wala ka man aanan. Dalalaway. Looking mo. Ito 1 minute to na eh. Pasa ko na to na eh. Pasa ko na. I-22 lang to niyan to na eh. Sige, paspasa to na eh. Okay.